Tata, tay, happy birthday, tay. Pero ako naman yung mga pila ka mo niya. Di mo happy. Ha? Di man ko kay Happy sa tanan. wa man ko nakauli. Hala na. Wa man. Kaya nasa mo ko sa kay happy, gapon. Happy birthday, tay. I love you. Nag-uuna ka wak ka ulit. Oh. Ayaw Kuan na man, ka happy. kuan man kay lain man pud ang panahon tay na maguiro pressure. Ha? Mahadlo ko muli ba kay kanang lahi kuan ba ag dagat. Bawod ka adto na low pressure sige unos-unos. Kuya, dyan sa kagat may. Mga lagi ko nga mubawi ra lagi ko tay po, nakauli ra ko tay. Sa pag na lagi diya pa siya. Happy, gapon. Happy birthday to you. Yes, good morning guys. So, buta-buta luto. Magsugod na kag luto. Sa iyo ba yung away lagi? So guys, naging adlaw madubuntag atong tanan guys. So, ako ni. Kay sikay sinikul may lag dito sa kuan lumpia. Isa kaning ang luto guys. Kasi kung tingnan mo na wa may mga adobo, wa may mga humba, wa may mga minudo kay ang kuana ni mga bata mo bawon nila mabuntag o mudto. Kaya may ibang mga bata padadaan rag balanan. Ya mo message ra na shout out day ko ni Tia rin doon. Kuan kayang sa mga taga-babaw. Kuan mag suguon ra gilang mga anak ba nga pahapit ana. Magpa-reserve na sila daan. Pansit guys, salami tayo. Salami tayo ni siya guys kay daghan kayo ni sa sahog. So ready na ta. Mambi na lagi mga paborito nga utan. Nami kayo na sa utana. Luto na kong pansit. Last na ni pa display na ni. Ka-display na ko. Walang ganahan nga sayuti ug kaning bagyo beans puro utan-utan ni sila guys. Ang pansit. Tuwang lumpia. Utong utan. Lami kayo na siyang utan guys. So, nanis siya si kuwa. Shout out day San Blanto ni Mami B. Sila ning paborito. So maka kuan ni guys kana ra jung mukhaon daning utan na may uban nga di mukhaon og utan. Nya mingaw pa kay wa pay alas 6. Oh, wa pay tawo. Guys. Wa pa mingaw pag tawo. Di anay ning mamahaw na kuno. Morning. Bago din imong kuan. Para pasingkabol ba? Hindi ka na. Ngayon ni hang limpyuhan gahapon guys oh. Kay bumbil man na siya oh ang gikuanan. Pada sang kuan diri daspan pa kay daspano na me. Na naman diri silhig. Nya alcohol. Ipa kuan ni Nicole alcohol.
Nani isa ka estudyante oh. Kaunta guys kay gutom sayo pa man. Guys, manghipos na ko guys. Salamat ikado sa mga namalit. Alas City pa guys. Gihipos na din ko laguan. Unang nahurot ang utan. Nahilom na kay one day ron. Sakto day guys. Agahang giluto kay utan kay one day ron ka ng nutrition month ba. Wala ko ka-video-video ganiha guys kaya mga kaya busy daghang kayo mga namalit. Salamat ikad sa mga suki bahalag ginagmay basta kanunay bitaw. Ako na kadto ning busy guys nga kuan hurot nga tong sidaan. So daghang kadto mga ning request nga kuan magluto lagi ko og dinuguan. So basin og makapalit ko og dugo guys nga dinuguan ko pero dili lang laman ng loob sa baboy ba kanang kuan siya ka ng unod sa baboy. Hindi daring dapita guys ang gitamnan og kuan. Lugbati kay rong dari na lamang ko manghuhag lugbati. Nakuha rin ako. Call. Ipagkaon naman mo. Oh, naman namin si t-shirt naman namin Mingming. Morning, Mami B. Human namin paninda. Sa'yo pa kayo may human paninda. Oh. Oo. Medyas na, medyas. Medyas na, medyas. Oh, baho, medyas no? Baho? Di man na baho, good. Medyas ta kay kuan. Ano man? Ya, lamat. Salamat sa mong namalit sa mong sudan. So, panghuman dahil paninda guys. Dari ko sa garden. Ya, kita mo rin guys. Ayo. May duha ka kuan guys oh. Bisan harvest na. A few moments later. Hello guys, good morning ug happy birthday sa akong amahan ug wala ko nakauli ug happy birthday pud sa tanan mga nag-birthday karon July 2 birthday day pud sa anak ni Inday Herlin. Happy birthday. So mao ni si Jay gitawag diri guys og hinalang sayuti sutanghon o ginaling ano na siya guys. So kay nutrition man lagi karon so mao ni atong lutuon guys mga gulay-gulay lang sa ta. Medya nagluto ko guuguan guys kanang pansit pang long life. Kuan ni siya lahi ni pansita pansit prismiki. So wa pa na gi-mix guys agahang kuan ni kanang gisahog nga gulay. So mani atuhang putahe karon kay kuan man kanang gahapon nahurot man pud guys agatuhang paninda.
So, yan na siya guys. So, lamig kayo. Papaidi guys, ayang gikuan nabilin po kog gamay nga hinalang. Iyang paborito na siya nga pansit nga Mickey. Ja, happy birthday ko ni Tay Ariston. Happy birthday Tay. Oh. Happy birthday sa niya. Happy 79 birthday. Kaya Ariston. Mahaw ko na ta guys. Oh. Ay, Salamat! love you, langga. Hala, nice na ilang kuan oh. Hala, asa si Ma'am Rosie? Nice lagi ni siya Ma'am Rosie. Asa Ma'am Rosie? Nice kayo siya oh. Kikulot-kulot. Asa kayo siya ni palit? 50. Salamat. Salamat ya. Uy, kabuutan dyan na mo isi, oy. Butan kaayo. Hala, asa ka sa namalit nga nino? Pinalit sa principal te. Hala, mga tanan itang Sir Jitli di ay. Hindi ko na hadyo ko ani, oh. Nakadari mag-jogging na ko kay luag kay sa nga tanan, oh. Oh. Salamat, Mayang suki nga, followers ni Florami Bulana. Oh, nanay ning palit na ng kuan, guys. Pwedeng palit sa first Mickey. Tuotan. Muinit ni Dede rin dapita. Oh, ang tanay butangan ni siya. Kuan para buwak na rin itanom na ako dari tanom. Ante ka nang nay Buwak na guys. Napoy bulag lamang na sila mga bilay ilang yung upak ko. Kaya ang pili. Wala din nga ito. Isa si Janila Jod. Ang pili. Guys, gahimo ko si Kwati kay nakapalit de ko og tumaya. Guys, natay si Kwati. Salamat kay kadto sa kuan na malit sang daan. Lami kadto ni siya guys ang kuan. Oh. Kanang puto man tawag dali guys. Kay naman to nagsuri puto guys, puto maya. So, palisan na to og si Kwati. Salamat kay kadto sa namalit ug kuan ni palit ra pag duha ka book guys kay hanap po nang gitilawan og say ilasa sa dihang puto maya. Kay birthday ni Tatay Deron guys kanang ngayon sila dito. Lami. Ngayon tamambi. Ngayon taninjo guys. Tulgon pa ko kay wako tug kaadto gabi. Nga. Sakto alas 7 guys nahurot ang sudan kay kuwara man pud tulo ka utahe. Una ko tungat sa Suwati nak. Happy birthday, Tatay. How's Tatay? Hayor. Haro ba ron? Gawas? Busy sila rin, nag-ihaw baboy yor. Bisig to ano rin, people te. So ihatag ni Tatay. Makaabot sa nang ka. Kabot makaning may pasa. Tayo. Ate Ruby. Happy birthday ko na. Kuma na. Ate Ruby. Tata, Tay, happy birthday, Tay. Pero ako na may mga pila ka mo niya. Hindi mo happy. Ha? Hindi ko. Di man ko kay wa mo Sa tanan. ko nakauli. Hala na. Wa man. Kaya sa bukas sa kay happy, gapon. Happy birthday, Tay. Love you. Ano ba man nga? Tuba mo ko cellphone. Wa man ka nagatubang sa bahay man ang nakitaan. Tuba ko rin na. Ano ka?
Wa may ni assist nimo na di man ka makakita asa nag atubang man ang imong cellphone. Tumala na, kung kulitan. Pagkaon. Oh, palit siya og chicken og isda. Unya na lang ang gulay kay di pa may pabukawan nga kuan. Na, dali na. Wa pay pagkaon gali na. Ito nga? No? Mo pa kuan ni kul kay rong ihang guli ring ihang Wow, kapangga agad niya. Ay, gitgitan ni at pagkaon. Nanguhit na sila. Yung di mo gud muluoy kay sige mo kaon, Ang kuhit nagduha. Yun na. Sige na, Isda na. Mo pinapagkaon lagi na. O pa, o, di nila ni panyapon. Kat pod. O nila, ang dry food nila ba? Kaya na may isda o, ano. Guys, pag kumanda ng paninda guys, paway ra ko karidot guys da. Naghimo ko darig pakaputan daning kani guys oh. Kaya daghanang ug kay bunga ni hang kuan guys sikwa ja sang gibuhatag pa nga na diri ba. Para daghan kay sagma katayan kay kuan man jud na siya guys kinahanglan man jud ni siya butangan og pakatayan guys kay ug wala siya makatayan basta di siya makabunga pero daghan na harvest ganiha guys nag-harvest mi mga 5 man siguro to ka buok. Ya, sunod-sunod din sa pamunga. Diya, ang daring dapita, alam mo nang nagtuon ditong dapitas kuan kay aron diri sa dapit mo bunga. Nga, daghan ka sa bunga guys oh. Ya, naligsik man mo. Hindi sa tanda. Nalipay dang amo guys kay nawa oh. Bunga nagdaghan ka dari oh. Kana sa katambis man ang sa puti. Na kay taligsik na jud. Og kuan ga ginalingga. Masa yan, ipapalit? Nice kay mga gulay dari guys kay mga presko pa kaayo. Ni Mambi kay kuan. Kanang napan siya nabilin nga ni sa sudlanan murag katong pa siguro tunak no. 2 kilo man. Hindi palit na siya 2 ka kilo para for 1 month tapod ni. Isda. Ya, palit siya isda. Kilo. Manok. Palit siya manok. Parang Hapit mo, tatlo, 4 kilo siguro, 5. kuan ni siya. Hapit mo 4 ka kilo. Kuan ni siya 147. Puti. Kapi. Malit po siya itlog kay iyang Ang sa tao, itlog. Ang sa ano, mas mahal ang sa ring. Among pumahaw guys, itlog. Bitaw salamat ka Mambi, salamat sa tanan niya. Tapos ko ni Guaps Bitani dia sa Germany kay mahilig po siya mga mingming. Mahilig siyang mingming ba. Ha? Siya dati Mambi Bitani dia sa Germany, Mami B. Mahilig ba kayo na silang mga mingming, iro. Salamat ka sa inyong pag-watching guys. Salamat ka sa inyong nagpabilin sa among YouTube. God bless and more blessing. Salamat sa tanan, Mambi. Salamat kay. Kaning sa niyo mo una nimo daan ni imong himay-himayon. Di, pabukalan oh. Pabukalan din niya, pabukalan po niya yung manok. So thank you for watching. Love you amping ug ampo. Happy birthday sa akong father og sa tanang nag-birthday sa July 2. Happy birthday ninyong tanan. I love you all amping ug ampo tanan.